Diyos ko. Kuha gina na ako'y kalibutan sa mga hitabo. Sorry pa. Sa akong pagpaningkamot nga, budak ko ang kita kong adlaw. Lahat kong abtan na rin pangita ang mga pasahero. Pero, sorry pa. Kuha gina ko'y kalibutan sa mga natabo karon. Pa, saan naman lang kung makonbikto ka? Wa ko'y sa. Naibaw ang Ginoo nga wa ko'y sa. Wa ko'y sa. Wa ko'y sa. Claudia Silvano. Claudia Silvano. Dayon bay. Kasi ato. Dahil suwat para ni Claudia Silvano. Sige, salamat ah. Mila! Yes, iho? Dahil suwat ni mga Mila. Mauni siya ang second notice sa petition nga gihimo ni Tita Marites nimo. Nga moadto na ko sa Amerika. Magpa-Amerika na ka, Mamila. Imo na rin kong biyaan. Alagmit, karong kadlawon wala ragan ako padong sa Manila. Kay dito na lang ko manukad padong sa gawas. We will miss you, Mamila. Love you na gid ko. Don't worry, iho. Mag-overseas school ko para mawa ang atong kamingaw. Okay? Sige kay manghipos ko sa ako, ha? Sige, Mamila. Oh. Ramir, ngano ka? Wala mo ko Biyernes Santo na imong naong. Mularga na si Mamila karong kadlawon sa Manila. Adto si manukad para Amerika. Gipetisyonan man siya ni Marites. Si Mami Manggod. Mubok kay Tingkoy. Dali, ragid kayong mahiubos. Ikaw man gid, Mami. Di ka maumuda sa imong inahan. Di mas gani ka maumudahan ako nga imong anak. Wa kay katuwad nga musulti ni anak diri nako. Excuse me. Hello, Pauline, Iha. What's up? Hello, tita? Sad kaayo ko ron. Mularga si mami sa Amerika. Oh, parehas la si Mami. Wala kasab siya pa doon sa California. Mo larga siya pa doon sa Manila karong kadlawon, dito siya manukad. Pa doon na nga to sa California. Ako'y mao, magdungan na lang sila. Aron hindi sa plaayan na sila sa aeroplano. Mas nindot nang ginang naatay ko yung mga travel, doon na kay ikasulti-sulti. Nakapabok naman si mami ang ticket, pero confirmation na lang sa schedule. Ano, magdungan na lang sila. Oh yeah, good, very good, Iha. Mas maayong magdungan sila si Mami. Aron ba, di sa siya bati og kalaay sa aeroplano, doon na siya ikasulti-sulti. Dagon magani unta ko ni mami, pero dili ko mukuyog, tita. Mao ba? Iha, dinhi na lang ka sa Pilipinas. Anyway, wat tamaya ka isip nga laing tao. Thank you, tita. Sige, regards na lang ako ni Mami ni Tricia. Okay? Sure. Uy, ang butik di ay. Kisa may muda sa iyang butik. Well, mag-istorya pa siguro ni anak ni mami, tita. Sige, Iha. Basta mo na to ha. I-regards ko ni Mami ni mo. Okay, tita. Bye. Okay.
Okay, bye! Oh. O man ka mangandam. Di naman noon ko ganahan mo balik sa syudad pa. Ay pagsultian na anak. Diwasaw na imo pag-eskwela karong semestera. Ano gun? Nakabay na ta sa tibok semester. Pa, sorry ha. Kung wa pa ko mamugo sa pag-eskwela, dili unta magasto nimo ang kwarta nga iglulukat ni Sir Victor. Ay pagsultian na anak. Kung saon taman. Dili na to kontrolado ang pangitabo. Unya kung mapriso ka pa, Anak, wa ko sa... Wa ko sa... Nag-ampo lang ta, anak. Nga bunutaw ang matuon nga hustisya. Saksi ang Diyos nga wa ko sa, anak. Wa ko sa... Saksi na ito. Mutuong mali mo pa. Kaming tibuok pamilya, Santi. Mituon nimo. Anak. Ayaw ka balaga, Santi. Salig sa Diyos. Isandig ka niya ang tanan. Ma. Kung ibargohon ang atong bahay, ingon man kining atong yuta. Asa naman ta mamuyo? Kamu. Kaya ko, naibawa man ko nga, mabilanggo gyud ko. pa. Ayaw pagsulti ni anak, dili ka mapriso pa, dili. Anong prisuhon mo ka? Na-aksidente man na tabo. Huwag mag-isa. Nagtuo kung dili ka natuan sa husgado. Kay matod pa sa testimonya sa asawa ni Victor. Nagilanit ko na ako ang pistola. Ug ako sang gipusil. Wa tay nag-anan. Sapian ang atong kontra. Pero dili gihapon ta magpakawa sa paglaom, Santi. Isandig nato sa Diyos ang tanan. Yes, ma'am. Yes. First flight, ugma. Thank you. Bye. Confirm na gyud ihang akong flight ugma sa kadlawon. Ayaw na lang kog ihatod kay magsakit-sakit na lang na sa akong dughan. I will miss you, Ma'am. Mas ko, Pauline. Kung mahimo pala nga di ko mularga, di lagi ko mularga. Pero unsaon man. Sige lang, Ma'am. Kung mahuman na niya ako puhon sa medicine, ato ko manarbaho dito. Malipay ko si daddy mo, iha.
Pangitaan daw niya nagpaagi sa daddy mo nga makatrabaho ka dito. Come on, sweetheart. Tiwakso na tog empake ang atong mga butang. Okay, ma'am. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan.